Imong passwords di na kinahanglang hinumduman. Imong passwords bahimong imo na lang kalimtan. Kay imong passwords wa na unyay magkinahanglan kung ang plano sa Google mauna ang mapatuman. Imong passwords unsa man ang paboritong tipiganan. Doon na ba'y physical notebook o papel nga imong gitaguan o naa sa inyong cellphone ang digital nga listahan o bisag isang una lang sa inyong huna-una o panumduman. Doon na mas luwas nga paagi nga mahimong dangpan pag-access sa imong online accounts nga di na gyud makalimtan. Wa na gyud mataligaman. Imbis passwords, passkeys na ang himuong kahimanan, gipasalig nga mas sayon, mas luwas ug mas kasaligan. Ang hackers maglisod na unya sa pagtag-an kay passkeys di balik-balikon sa makadaghan. Lahi ang passkey sa kada account nga